Mayong adlaw kaniyong tanan nga mga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Eileen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nining akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Mike. 38 anyos, single. Tagua lang ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa motor nga ako nga giabangan, nga na-impound, ug ako na hinuon maoy na problema ini. Aron inyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Dong, papasok na kang papas bukid. Ha? Nga naman ko no? Emergency ko no. Oh, dili ko makadali-dali adto eh. Kayo ako'y motor. Panghapang na langkod. Na may bagong abangan sa lungsod. Mangayo lang ko si mong ID, sir. Dira sir. Kining, pwede rin ning humid sir? Pwede ra, sir. Valid naman sa na. Ug palayon lang kong pirma sa contract, sir, ha? Sige sir. Asa ba ni? Kini? Kana, di dapita, sir. Kini dapita sir? Kini? Timahin lang palihog. Mala sir. Okay, sir. Thank you, sir, ha? Sige, pwede na namang kuha ko ng unit. Pagdali ha, kay ganyan na itong nasigig pagitos papa ni mo. O lagi, ingna lang nga, padung na ko. Buang ay. Di magtanaw ay. Saan ka? Break ka kalit? May break ko kay mihuno magkalit ang nasa kong atubangan. Ikaw unta nga nasa luyo mo ay nagbantay unta nga dili ka makabundol. Bida eh. Dito mo sa kung kita-kita na. Eh, pulis ay. Dito po sayon eh. Kaya ni mo lisensya, Yara ma'am. ang imong rehistro sa motor, hain man. Kadit ma'am. Yara ma'am. Uy, expired naman ng imong rehistro. Unsa ma'am? Sir, ikaw may nasloyo. Ikaw may makabayad din eh. Tagil ko si mong number ba kay i-transfer ako kwarta. Sige. Og ikaw, Sir Mike, kinahalan nga among i-impound ang imong motor. Unsa? Na-impound ang motor? Kay man day rehistro ng motor nga imong gipadana ko. Sige. Lukatan na ng motor. Unsa? Ako'y mulukat ini? Sayop sa ginakudaan nga wala ko ma-check daan ang rehistro sa motor nga ako nga giabangan kung expired ba ni o dili pa. Og sadyang na-impound na, wa ko'y plano nga mo'y mubayad o mulukat sa motor nga akong giabangan. Mao nga nagmanggahi gi ko. Og unya, Anya, unsaon man na ni mo ron? Nga sige man nagpanawag ang tag-iyas motor nga dili gid ko na siya mulukat sa na-impound nga motor. bahala siya eh. Yabitaw ni sa nga ano nga na-impound. Magpaabang siyag motor, nya expired ang rehistro. Anya, ang bayad sa nakabundol ni mo. Nakabayad na ni mo. Di tuod, no? I-check na ko sa phone kung nasend na ba niya. Tanawag pilagi pa da. $500 pesos? Unsa?
500? Unya mara na ihatag nimo ni Sir Bibot. Oh, wala ko mahimo. So man nga mo ra bay kipada. Bisag pakiton pa nako siya sa cellphone kung pilay gisend. No. Sigurado gid ko nga masuko gid og samot si Sir Bibot ana. Kinsa may di masuko, ana, ha? Kagamay na ng kintos. Yawa dyaw kibog pe, magasto na ko ana sa magpaayo sa likod sa motor nga nadumbulan. Sir, na may number niya, sir. Ako lang ihatag nimo para magkontak kay mo. Ha, dili. Ikaw ay pakigsabot adto diya. Ikaw may nagdasa motor pagkatabo adto. Kaya kung dili mabalik na ako ang motor, ug dili ko bayaran og sakto, dili gyud na ko iuli ang ID nimo. Unsa? Bisa ko sa una ko, di maging matubag. Saan man ako pagpanangil ini? O, kung mauna, pagahiay mo. Pasag dito, Sir Bibot, oy. Tan-awon tag kinsay dili maproblema nga wa niyang iyang motor. Lukaton gito niya kay pang negosyo baya to. Ah, sige. Paaboto lang nato kung kanusan niya kuhaon. Tulo na kabuan ang milabay. Pero pagibalita, nakuha na ba ka niya? Adto basig nakuha na niya. Ano saan makuha na nimong imong ID? Huwag ako na kuha Unsa, sir? Bahala ka. Basta kay dili ko mo gasto para sa pagkuha adto. Ngano? Wa ka ba makabasa sa kontrata? Nagibutang man na dito nga kung unsay may tabo sa motor, imo nang tulubagon. Unsa? Uy, was din mo basahan kontrata? Pidiretso na lang akong pirma labi na kay nagdali ko adto. Pero kanang bahin sa ID, di na pwedeng dili-uli, uy. Mao gani. Nya unsa unta man nga dili man gid ihatag kung dili na ko makuha ang motor. Wala bagi ko'y kwarta diri. Uy, ay nagdugay-dugaya ba eh? Kay, kasuway na ba ko anak sa una? Dugay na kayo na ako nakuha, uy. Nagkadako ang akong bayranan. Unsa? Ang simple ra kaayo nga pagpangabang og motor nauli sa usa ka problema. Ug dili ni pwede nga baliwaon labi na nga milabay na sad og pila ka buwan kining isyuha. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Ako mo inaatlan nga nag-abang sa motor sa dihang nadumbulan ko. Ug nahibaw-an nga waday rehistro ang motor. Hinungdan nga na-impound ni. Ako ba din ang obligasyon nga mo'y mulukat sa motor? Ikaduhang pangutana. Ang nakadumbol nako, igo lang nga mihatag og 500 pesos. Og karon nga kung tako nako, dili naman mo abang. Naabay paagi para nga magkaatubang mi pag-usab. Kay dili gyud igo ang iyang gihatag. Dili mo sugot ang tag-iya sa motor nga 500 ray ibayad. Ug wa sige ko'y kwarta nga ikatapal. Ikatulong pangutana. Tuwa sa tag-iya sa motor ang akong humid. May usa ka requirement sa dihang miabang ko sa motor. Og tungod kay na-impound ang motor, iyang giingon nga dili ko nun niya ihatag balik ang akong ID.
Pwede di na? Ikaapat og katapusan. Tulo na kabuan sukad nga nahitabo to. Ug hangtod karon, wa pa gihapon makuha ang motor. Matod pa sa kong amigo nga magkadugay kuno, magkadako sad kuno ang bayranan sa paglukat sa motor. Tinuod ba na? O pila masab ang tubo ni ana? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Mike. Mayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako today, akong tingog ang inyong maduhog. Ako'y muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problema na may punto legal. Mga medical nga mga pangutana, di ta mag-uol kay naagyod si Dr. Rene Obra para sa ato ang mga medical nga mga questions, no? Mao na, ayaw na mo pagdugay, ayaw na mo pagduha-duha, di maikog, di maulaw. Ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Letter sender na to karong adlaw, tawag na to sa pangalan nga si Mike. Gipadani niya sa kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Punto legal ni, naamang gud siya'y motor nga giabangan unya atong nasinati sa drama nga agoy nadakpa na impound. Nangabang man ni siya, muni iyahang pangutana. Siya manggugunoy unang pangutana, siya mooy naatlan nga nag-abang sa motor sa dihang nadakpan siya na timingan nig checkpoint og nahibaw-an nga wa di ay rehistro ang motor. Hinungdan nga of course na impound ni. Ako ba di ay nang obligasyon nga maoy mulukat sa motor? Una sa tanan, ang tag-iya maoy na ay obligasyon. No, ang tag-iya sa sakyanan, maoy na ay obligasyon para mo parehistro sa motor. Ug iya man ganinang ginegosyo og pagpaabang sa mot nga iyahag yun ng kanang kargo nga iyang siguraduhon kay nagbayad man mog sakto nga dili magkaproblema ang inyong pag-abang ug paggamit sa motor. It goes without saying nga kung kinsay tag-iya nga nakarehistro didha sa Certificate of Registration or CR, maoy obligado nga mo parehistro matag tuig sa sakyanan ug magkuha pud og insurance maski ka ng third party liability. Dili ikaw nga nangabang kay igo raman ikay nangabang, kalibutan baday nimo wa ni rehistro nga ang nagpaabang mampud siya og sakyanan nga way rehistro, di ba? Or nagpahibaw ta siya daan nimo nga wara ba nay rehistro mo abang kag padayon o kay kabaw kadaan anaaw kana lahi, that's another story nga nili kay unta kag kanang checkpoint no unsa ba. Pero ang tag-iyag yun guys ha, Sir Mike, maoy na ay obligasyon para mo parehistro sa iyang sakyanan. Ikaduhang pangutana, ang nakadumbol nako, igo, adi ni checkpoint, nabundol na dumbolan day ni, igo rang ning hatag og 500 pesos, ug karon nga kontako nako, dili na mo tubag, naabay paagi para makaatubang mig usab. Kay dili gyud igo ang iyahang gihatag, dili mo sugot ang tag-iya sa motor nga 500 ray bayad ug wa sad kuy kwarta nga ikatapal. Okay, kani manggong magbanggaan ta ba? So, ang dapat yun, no, magtawag yung tag-pulis kay para ma-check kung kinsay party at fault, kinsay sadan. Kay kung kinsa to'y sadan, maugyod untay mo bayad sa damage, pagpaayo sa motor, o kung nasamdan barong ka, napiang ka, nasprain ka, ikaw gyud, siya gyud na ay liability. Na mo ni gamit nganong atong ipapulis, no, or atong ipa-CCTO, ito ipasitom, kay para ma-check kung kinsay sadan. Kay kung kinsay sadan mo may manubag. Now, naaman to'y pulis dito sa atong napaminaw nga drama. Wa mo na ko ni nabasa ang kaning suwat, no? Unya, naaman to'y pulis. So, ang akong pangutana, unsa may nakabutang sa police report. Kay kung naatoy pulis, kay niya naman to, no, nga, mo'y ang police report, mo gito'y ato ang basihan kung kinsa gyo'y sadan.
wa manggod ta kakita, wa pod nisulti sa drama kung kinsay nakingon sa pulis, no? Sa ilang base ilang investigation kung kinsay sad-an. Kay kung ikaw, kay labaw na ikay nasliko, dili pod. Usual, pero di mo sa na mo follow all the time. Pero kasagaran yun, ana, naman gud tatay dapat keep distance, no? Pero dapat ang police report may mo pamatuod para makibaw tag unsay basihan sa pagbayad. Ikatulong pangutana, tuwa sa tag-iya sa motor, ang akong humid. Mao'y usa sa requirements sa dihang ni abang ko sa motor. Ug tungod kay na-impound man ang motor, iyang giingon nga dili ko niya ihatag pagbalik ang ID. Pwede ba good day na? Dili dapat kay wa man kay sala, no? Iya man ang sala nganong na-impound kay di man na ma-impound kung nakabangga lang ka. Dili na ma-impound ang motor, Mike, no? Na-impound siya tungod sa iyahang sala nga wa niya giparehistro ang iyang sakyanan nga siya may tag-iya. So dili unta niya kanang humid ID ba? Ay iha na lang na oy. Pagkuha na nito affidavit of loss, pagpakuha na bagong ID, di man kana niya ihatag. Aw. Kana og dili gani aw ipabarangay na siya pero dili gani ngano day magkuha kag bagong humid ID mo nang mo ayang iyahan na ng ID magkuha tag mag-affidavit of loss ta i-declare na lang nato ng loss di ba niya ihatag bala siya sa kay tulubago niya yaman tong sa og di niya makuha ang motor nga na-impound dito aw bahala siya di kaniya pwede pakasad-an no tungod kay kabangga ka besides no honestly speaking kung pananglitan ug ikaw gisadaan atong pagkadumbol ni ikay gukdon ikay paninglan ug dili ka makabayad ang tag-iya pwedeng masubsidiarily liable no pwedeng siya gukdon dili ikaw no kung dili ikaw ang makabayad of course una ikaw no ikay pangitaon pero dili man so mo na ikaw pa to katapusang pangutana tulo na ka buwan sukad nga nahitabo to ug hangtod karon wa gihapon ko wa pagyapon makuha ang motor matod pa sa akong amigo nga magkadugay tinuod magkadako ang bayranan sa tinuod ba ug pila di ay ang tubo ana di ko sure kay murag basta nanay fee a day 500 or 1,000 a day for impounding fee aside sa penalty nga walay registration napagyud nay fee per day nga wa nimo malukat no ang kanang maong motor pero dili gyud ikaw ang angay manubag ana Mike like I said ang katong tag-iya because dili man ikaw ang sad-an, ha? Okay? Kay sa registration, ug ikaw man gani ang sad-an sa pagkadumbol no sa motor nga ikay nag-drive, pwedeng ikaw no ang naay liability ana pero wa man ta nakakitag imo ikaw bay sad-an or dili no pero ug katong pikas puy sad-an makagukod pug ka nga mabayran mo no kay siya may sad-an. Kung siya ay sad-an no katong bayi nga naka-enkwentro nimo sa sakyanan. So, need na to ang police report para matan-aw na to based on the police investigation report kung kinsa gyud sad-an. Ingon ana gyud pud na ka-importante. Usahay sa honestly ako perehisgot nakasulay man gyud pug ko no nga nag-drive ko kay wala akong driver wala snowy boy or ay akong gipapauli kay gamay naman lang kog lakaw ato ako na lang ni drive kay usahay malipay pug ko mag-drive pod oy labaw nag Domingo ana unya pitin trafikas Hernan na kani pong mga motor laging pataka laglusot left and right wa na to na bantayan no so of course kay ako may dako nya motor sila wala na lang mi mutawag mi angkon man pug ko ningon ko nga mauni you know so usahay pwede ra gyud na kung ingon ana mag-exchange lang mog numbers picture ninyo ang driver's license kuha ka sa address unya basta tarong kasabot ang imong kasturya pero og medyo komplikado gyud advisable gyud guys nga mukuha gyud ta og panawag tag pulis makalagot lang gyud ang inana kay kaming way labot maangin kay traffic pero magtawag tag pulis maabot man pud na sila dayon unya picturean himo ag sketch unya maghusay dayon mo didto sa police station kung dili magkahusay moingon gud ang pulis na agi na sa police report kinsa nga party ang at fault party A ba or party B ang naisala so mao nay basihan pod no sa pagclaim nato sa insurance pagbayad in kaso wa gyud nagkasinabot mahimo nang ebidensya nga dokumento kung mo file tag kaso kanang mangingon ana so
Lisod gyud ni no, apil gyud na ang ilang ingon, di ba? Mga sukintig maminaw, di kad driver og wa ka kasuway og mga ingon ana, pero mas may gyud unta no nga careful driving lang gyud ta. Road safety, avoid road rage, obey traffic rules, ha? Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw. Handumanan sa kaawi. Kung nag-iisa at nanunumbay dahil sa hirap mong kailangan mo. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga makahatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Jessa. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit ni naguluhan, Jesus. Ay si Jesus, sandali kung ang buhay mo ay walang sigla. Tanging kay Jesus asa. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mao kining sa kababay nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong matatampo nagdasingan nga Jessa. Pero, Mike, doon na ako'y anak. Jessa, andam ko mudawat sa mga kagahapon. Hatagin ko higayon, o isaan ako nimo nga di ka gid magmahal. Mike, O kung andam yun siyang mudawat nimo, okay ra ko. Ingon man sad kunak. Basta kay paatubanga lang gid siya namo, ha? Papananghira siya og tarong namo aron makita namong seryoso gid siya nimo. Ma. Salamat ninyo, Ma. Pa. Okay ra ka din sa tong gipuyan? Oh, babe, uy. Kamaayo na ani, ah. Babe, salamat ha. Ngayon mo kong isugot. Ay, kabala ka. Pohon ko makatigom na ko. Pakas lang giti ka. Thank you, babe. Mike. Mabdos ka dahi? Yes! Sa ato ba? Maamahan na day ko. Oh, Mike. Oh, yes! Thank you, Lord!
Ma, gutom na kayo ko. Asa naman is Mike, uy? Huwag gini siya maguna-una sa oras. Ma, di pa tamangaon. Gutom na kayo ko. Ito lang ta silang lola ni mo na. Dali. Mag-alas 9 naman di ay. Unya karon pa nakapanihapon ang mga bata. Naunsa man in taon mo, oy, Jessa? Si Mike manggod ma. Wa pa gyud mauli hangtod karon. Ambot na ng tawhan na, uy. Nagkatugkay, nagkawa may ayo. Maayo lang day pagsugod. Kay nayo, dako naman gani ng anak ninyo, pero hangtod karon, wa pa gihapoy kasal nga nahitabo ninyo, suma sa iyang gisaad. Ma, si Mike na ron. Karon pa ka na uli nga hayag na. Ay, gusto mo ka. Kabad kayong unyadok ka na sa ko. Naunsa naman in taon ka, uy, Mike? Asa na ba nahitabo ni mo? Samtang ikaw nagsigigla og maayo, imong mga anak mini gabi naghilaks ka gutom. Hilom lagit! Kisapa ko ni Hindi mo. pa mo hilom. Sobra ba na akong buhaton? Mike! Kawa pa gud ayo ng tawhana. Biyain na, uy. Mahal magod ako siya, day. O sa pa, basin makaamgura siya nga sayop niyang gibuhat. O nang higayon pa mo sa tiliyang nabuhat na ako nga, nadapatan ko niya. Sa unsa man? Maghuwat ka nga mausba na pod, ha? Dili ngon anak si Mike. Dili na mo iya kong pag-ila niya. What if, ingon anak na ginandaan ang iyang batasan? Unya, karon lang na ni gawas, kay syempre, komportable naman kaayo nimo. Nanagod mo nagpuyo sa usa ka bay. Day, Ayaw kumpiyansa, ha? Mauna ra ba na nahitabo kasagaran ron? day. Naunsa man is Mike, uy. Nagkadugay nagkawa ng gini siya pakinakog sa mga bata. Ay, unsa may angay na kong buhato na niyo, uy. Manrabaho na lang ka ko sa. Saan mo narbaho? Nga no? Di ba ko na igo nga kung i-intrigo ninyo? Dinis bay? Nga manarbaho mo ka? Kaigo ramang gid unta. Kung dili lang nimo apilan si mong bisyo. Suma bitaw. Kapila na mahitabo nga maghilak ang mga bata kay way kaon. Tungod kay dili ka magbilin. Kung magdamag gani ka, dugay sa kay kamo abot kay mas giuna nimo imong inom kinamo nga imong pamilya. Dili! Puyo ra ka dinis bay. Di ka manarbaho. Ako ra! Pero Di Mike, lagi! Subago di ka ron. Di ka sabuta. Mike. Biya na, day, mintras makabiya pa ka. Maayo ra gid nga wag gid mo makasaldayon. Pero day, Day, gamita imong utok, ha? Naamoy mga anak. Ayaw gipasuwabi ng gugma nimo kay mora nay kamatya nimo ug sa imong mga anak simbako lang. day. Milagro kayo ay kinapunduras bayan sa iyong natoga. Oh, cellphone mo rin niya? Asa mo kaniyang gibutang?
Naara di ay. Oh, kinsa may nag-text nga. 2:00 naman sa kaadlawan. Number naman ni. Ayaw cute ko tago kung dili ka gustong gubton ako imong pagpuyo. Human ko nimo pahimosli. Unya karon nga mabtos nako. Dili na ka magparamdam nako. Ay, Ginoo ko. Sino? Buwam siguro ka? Kinsa ni nag-text nimo? Tubag ako kinsa ni. Paghilo, ma. Di ka tuog na ron. Doon na kay babae, ha? Buisit ka! Hayop ka! Hayop ka! Ano lagi? Makamata na itong mga siling. Ano? Mawa kasi mong gibuhan? Ang hirap sa kapakawawan o tuos ka baga si mong naw! Hayop ka! Bisa po yun lagi. Ito ba? Imo yung kong palaguton, ha? Muna gusto mo rin ba? Sige! Saligan! Abang! Ayaw! Kala mo! Ayaw! Pasalamat na lang kang naluwas pa ka. Dili mo ka maminaw na ako, God. Mauding lain nag-utok si Mike, kaya mo gamit man dito. Unya, wala kay kalibutan. Ha, mayo rasang napriso to, eh. Maluoy lang ko sa mong anak. Ang angay ni mong buhaton, no, Jessa? Focus ka sa mga butang nga maghatag og maayong ugma para sa mong mga anak. Kung gusto kag lalaki nga tarong gyud, iampo ta na. Tay. Kung nag-iisa, nalumbay dahil sa kung kailangan mo ng karama. Nagkabuhagit mi ni Mike, ug tungod atong hitabua, na priso siya. Kaya na nakasumbong, nga mogamit sa siya ginadili nga droga. Maodaay nga layo na kaayo siya sa Mike nga akong nailhan pag-una. Pero bisan pa man kung matarong na siya, kung mahitabo man gani nga mag-usab dagit siya, dili na ko mobalik pa. Dili na nako irisko pagbalik akong kinabuhi, ingon man ang mga kinabuhi sa akong mga anak. Karon, ako na lang gisalig sa Ginoo ang tanan. Dinhi na lang ko to, dagang salamat, RMN. Mo ka mga higalang kaagi ni Jessa nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang ipangayo, awit nga dekalahan. Jesus. Ang mga kaagi tibatan na doon sa radyo ni GLA Haka, gabos sa dediksyon ni Priscilla Recanas. Kamusta mga higala mga sakin di paminaw, kinasing klase ko gidapit sa papada. Sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usaka. I-address lang ng tulumanon, handumanan sa usaka with Carol, Orimin Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handun sa sunod kayo, daghang salamat sa inyong pagtanggap.